Nag-update sa itong kaon karong kagabi una. Mani among sudaan sa ading isda pinirito, gulay. Unsa ni siya eh? Unsa tawag ni? Scallop. Yan ang diri sa dagat ngaon. Nagpadoon mi sa dagat kay yung sa lamig ko ang pagkaon ko na kadapis dagat. Yung kauban nagkuan rami diri nag sa tani. Kamirang duha diri kay ang amo mga kauban to dito sa Blue House. Yung ato ganing gamot kuanan gamitan og kinamot. Nga onday tanin nyo guys. Panihapon. Yan ko man. Bahala ko itarong tog kay naa naman kita diri. Ato na yung suliton nga maglaglaag ni dire. Ang plano mi manlaag ko na mi. Ang kay bawat tag-asa ni yung laaganan rin nindot ba. Ano ba natong pag-arin mo niya? Naragyapon ta sa suok. Ato sa suok yang ilang kuan mo wala din kuan. Colorful kay lang kuan. Cottage. Wala yung na ang tao nagtikaw-tikaw kamera dire. Nauban na sa kwarto naon. Kapila saan siya dahil? Pre-cooking. 750? Ano po kayong fish? Kailan kayo mga souvenir. Souvenir, mga t-shirt, cup. Kanang, hari o. Fish, mga isda. Bags. Pay-pay sa inday kay limutan. Korean mini mart. Sa mga souvenir diri oh. Mga bags. Magbra lang ka na. Masa ta? Ay, walay lusot diha. Ay, okay pa dito. Drinks? Asa man ron ko magkanta di kan dili. Drinks. Drinks. Timbahan dari sa Santa Fe. Ato ni. Pakilidra. Pakilidra. Ang kauban na naglaglaan nito. Ato daw. Sa pangkaban ko eh. Nabilin pa. Santo Niño Ramon, Catholic Parish, Santa Fe, Cebu. Ang kanang sa Atbang? Saan siya? Iglesia. Ako'y simbahan ko sa Atbang pero Iglesia. Hi guys! Mga laagan. Mr. DIY. Nakasala tayo sa DIY. Apa dia ang bago? Hindi lang inanin.
Ha? May price? O, dito. Oh, kami sa diri ni. Oh, diha lagi 150. Nanood mi diri kadyot kay nagpabugnaw. Kay galimutan sa gawas ang mga person. Tanaw-tanaw lang. Ano, makikita ka na? Hindi mo nasabihan mo? Kamay na